kung unsa kainit sa gawas, mas painito na to atong lunch time karon. So anyway guys, mayong udto di ay sa tanan. So karon kay magluto ta og udong pansit with a twist. Para na siya extra lami. So i-twist na to ang ato ang pansit udong. So sa gula lang nato na siya mga vegetables para dili lang puro pansit ang inyong makaon. Of course, extra sili kung isog ka. Dayon kamo nay bahala og insaon yo pag slice inyong mga vegetables. Basta ang importante ang lamas. So kailangan kompleto inyong lamas kay ang lamas mo na makadalag lami pod sa atong pagkaon. Dayon na asad ko'y tinapa diha duha ka kan. So tinapa is the key jud atong paniudto karon. Dayon nagigisa lang nako tanan ang mga lamas. Dayon usa nako gilunod ang carrots ug ang patatas nakagisa na. Dayon pagkahuman na ako nang gilunod ang tinapa. Dayon nag-add lang di ko og tubig ana. Kamo nay bahala kung unsa kadagan ang tubig nga inyong gusto. Usa nako gipanglunod ang ako ang mga pansit udong. Then